ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan. Kay sa kamaturan. Maayong gabi sa tanan. Ako nalipay nga diin surpresa nga na ako diri sa inyong atubangan. Wala magdahom nga makatindog ko diri sa inyong atubangan kay ang amo ang tuyo diri matulog remi diha kang Brad Kaloy sa Dawis, pero kay gihatagan may panalangin nga makashare sa among conversion story, so among gidawat sa makausap pa inyong lingion ang tapad ninyo nya inyong pangutanon nanihapon na ka kay utrohin na po og pagpangutana ingno na po ninyo, I love you with the love of the Lord. Ako di ay si Amik Taglinaw, gikan sa Bayugan City, Agusan del Sur. Kinsay taga Bayugan dire? Walay taga Bayugan dire? Maayo noon kay walay nakailas ako Usa ko ka former SDA vlogger. Nga diin ang trabaho sa SDA vlogger sa pagpangatake sa Katoliko. Sa wala pa ko naghimo og Facebook page nga gipanganlan og sukdanan sa kamatuoran. Ayaw mo kaulaw pag ulion niya, pwede niyo na i-follow. Sa wala pa ko naghimo sa akong Facebook page, nahimo ko nga assistant sa Liman sa Seventh Day Adventist. Unsa may ning pagpanudlo sa Seventh Day Adventist? Musimba kada Sabado whole day. Dili mukaon o karne sa baboy kay dili mangusap. Pero ako magitanaw ang baboy, mangusap man. No? Dili may mukaon og isda nga walay kapay o walay hingbis. Pero kung mupalit may og isda nga naay kapay og hingbis, among hingbisan, ade sir lutoon. Ang trabaho sa Liman sa Seventh Day Adventist mao ang pag Bible study house to house. Pilion ra gyud namo kaniadto ang Katoliko. Dili may mosulod sa simbahan sa sa balay sa Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehova, born again. Dili may mo sulod ni anak kay musukol man, memorize man nila ang mga bersikulo. So ang among buhaton aron nga makuha namo ang kuta, kay og dili namo makuha ang kuta kasab-an man may sa pastor kay naaman may sweldo. 10,000 pa ang sweldo ato nga time. Karon ni increase naman 15,000 naman. So og dili namo makuha ang kuta, moingon man dayto ang pastor, asa man mo daigikan? Natulog ra mo? So aron nga naami ika-report nga naami na mabautismuhan, ang pilion ra gyud namo ang Katoliko. Ngano ang Katoliko man? Kay kon among pangutan-on magpitok-pitok ra man ang mata. Pangutan-on nga nanay, tatay, brother, sister, kinsa man ang nagbuhat sa arka? Si Moises daw. Tinuod ba nga si Moises? Mao na nga Katoliko ra gyud among pilion. Kay magyango-yango naman mag-ana. Dali ra gyud kayo himuon nga Sabadista ang Katoliko. Dali ra kayo. Naa may strategy ana. Mao na nga sa dugay nga panahon nga sige og balik-balik sa mga balay sa mga Katoliko aron himuon nga Sabadista. Daghan nga mga Katoliko dili na namo maihap kung pila na ka Katoliko ang nahimo nga Sabadista.
No? Ing anak kakusog. Gani ni atong last year, 2024, na ay 14,800 plus ka mga Katoliko nga nahimo nga Sabadista. Only duhala na ka probinsya sa Mindanao, Surigao del Sur o Agusan del Sur. Ingon anak kapaspas ang 70 Adventist muhimo og Sabadista nga gikan sa Katoliko. Minglabay ang mga panahon kini nahimo na ko nga vlogger. Naghimo na ko og Facebook page aron sa pag-atake og maghimo ko og Facebook page aron sa pagpangdaot sa Katoliko. Kay nakita man ako sa mga argumento sa social media nga malupigan man gyud ang mga Sabadista. Sa una, sa dito pa may nagpuyog samar kinsa may waray dire? Nay waray-waray dire? Wala. Salamat kay dili mo makasabot. Sa dito pa may nagpuyo sa samar ang lisod kaayo dito. Mas lisod dito ang mga Katoliko dito. Lisod kaayo himuon nga Sabadista. Devoted kaayo sila dito. Maglisod may kuha og kuta dito. Mao na nga diri sa Mindanao dali ra kayo himuon nga Sabadista ang mga Katoliko. Ang nahibal-an yun ako kaniadto, ang mga Katoliko walay hanaw sa Biblia. Pero pag abot sa social media, diin akong nakita nga ang daghan man dai mga Catholic faith defender nga abtik kaayo sa Biblia. Mao na nga naghimo og Facebook page, namalit ko og mga libro sa Katoliko aron nga mangita ko og sayop. Mao nang akong trabaho. Pare Catholic faith defender bisan pagani ang Santo Papa. Og isa na ana si Father Darwin. Kanang kang Father Darwin mga deliverance, ingnon ako na sa akong vlog. Makita man niyo na og i-follow ko ninyo. Ako nang ingnon nga unsa man ang inyong pare. Kanang iyang deliverance dili man na tinuod nga gisudlan sa daot ang espiritu gipangkabuhi ra man na. Mao na ang akong content aron sa pagdaot sa mga Katoliko. Kay naamanggod sa mentality sa mga Sabadista nga ang Santo Papa mao ang marka sa 666 nga mao ang mapintas sa mananap. Bisan pag maghimo ang mga Katoliko og kanang humanitarian, bisan pag manghatag og bugas, manghatag og kwarta ngadto sa mga silingan. Pero ang naa sa hunahuna sa mga Protestante, mimpirno hunon gyapon ang Katoliko. Ingon ana mi, na isa ka higayon, nga na isa ka pare nga vlogger nga taga Davao. Gi-challenge niya ang among pastor. Ingon siya, "Pastor, pwede nga mag-dialogue ta 8 hours. Mangutana ko sa imuha within 8 hours ug mangutana pod ka sa ako within 8 hours." Ako sa gi-message, giingnan nako, "Bro, wala ko may tahod og father. Hambog ra man kay ka, bro. Ngano nga makigdialog man ka sa among pastor nga bright mind kay na. Wala jud ka hibang kaagan sa Biblia." Mao na ang akong chat, gi-message nako ang usa ka pare nga naa karon sa Davao. Giingnan nako siya, "Hambog ra kay ka. Ngano nga makig-challenge man ka sa among pastor nga ikaw manggani nakita man gani nako, nasay ko man gani kanako nga wala gyud kahibang kaagan sa Biblia. Nya itong payud ka og nawong. Ang imong nawong murag tabliya arang ituma." Mao na ang giingon nako sa pare. Duha lang ka adlaw sukad sa pag ngalan na ano sa akong pare nga ang iyang nawong murag tabliya, nihubag ang akong tiil. Duha ko ka semana nga naglubog sa banig. Nabalaka na nga akong asawa. "Uy, basta nagtuo mo nga ulitaw pa ko ha. Minyo na ko." Nabalaka akong asawa. Ingon siya, "Kagwapo anay akong banaw niya. Masing mamatay ni." Nihubag ang ako ang tiil. Kay pagbugal-bugal na ako sa pare. Dito na ako na-realize nga makagaba gyud ay ang pare.
Niabot-abot ang panahon nga vlogger lagi ta, nisulod mi sa usa ka pinakadako nga simbahan didto sa Bayugan City, ang San Lorenzo Ruiz. Pagsulod namo didto sa Bayugan sa katedral, ana-ana dahil man sa cellphone kay vlogger lagi. Pasikat ba para modaghan ang views. Guys, nakadaghay mga munyika diri guys. Pagsulod pa yun ako dito sa atubangan, na may katong anghel bitaw nga na ay holy water. Ako pa jud kay ukay. Di kay ukay nako. Pag abot na pod og duha ka adlaw, ni hubag na pod na akong tiil. Nakaingon ko nga sign na gyud ni nga magkatoliko na gyud ko. Kay ang gaba na amang gyud. Naitawag na pod ko dito sa mga pare, nangayo na pod ko suri sa yaha sa ikaduha ka higayon. Mao to nga na wala ang hubag sa akong tiil. Sa pagsubaybay nako sa social media, diin akong nadiskubrihan ang pinakadako nga rason ngano nga nahimo ko nga katoliko. Gikan sa pagka Seventh Day Adventist, nahimugso gyud ko nga Seventh Day Adventist. Grabe makapangatake sa katoliko. Pero unsang pagkaunsaa ang nagsigi og atake sa katoliko, nagsigi og biay sa katoliko, karon usa na sa tigdepensa sa atong pagtuong katoliko. Atong palakpakan ng Ginoo. Bag-o lang ni adtong Pebrero 8 last month, nabunyagan ko isip usa ka katoliko. Mangutana mo kinsay nagbunyag? Si Father Darwin. Giadtuan ko sa Bayugan City ug iya kong gibunyagan. Ingon siya, "Bro, ang pare nga imong gibiay-biay, ang pare nga imong pirmi ginadaot, mao ang nagbunyag kanimo." No. Gabi ka malipayon kay ko nga nahimo ko nga katoliko, pero ang akong pamilya grabe kasubo kayo. Pila ka bulan nga wala ang akong mga igsuon, wala makigtingog sa kuha, kay ingon man sila, giunsa man kadiay ka pagpadako sa atong kinikanan. Gibali ginabuli sila ba sa among mga kaubanan, mas bisan gani akong ginikanan ginabuli dito sulod sa among simbahan. Giunsa man nimo man pagpadako si amik ngano nagrebelde man. Rebelde ang ilang tawag sa kuha kay nagkatoliko ko. Ako sa lagi tubag, yes, tinuod rebelde ko. Rebelde ko sa nagtukod sa atong relihiyon nga si Ellen G. White, wa dili ko rebelde sa atong Ginoo. Mao na akong gitubag sa ilaha. Kay grabe naman nila nga pag tamay o pagbiay-biay. Naay magani mga kaubanan ako sa Sabadista nga niingon kana si amik mao nga nagkatoliko na kay gitagaan og bao-bao. Tinuod man nga na ako'y bao-bao, pero dili man to hinatag sa katoliko. Si amik nagkatoliko na kay gitagaan og kwarta. Pagkanindot unta og tinuod ba? Kay gitagaan ko kwarta. Kay gitagaan pa og kwarta, unya katoliko pa gyud. Pagkanindot unta, unya sa mga debate ni Father Darwin, Wendell Talibong ug Brad Paul dito na kuha gyud nako unsa ang tinuod sa katoliko. Ang isa nga rason na pod ngano nga nibalhin gyud ko sa katoliko tungod sa Biblia. Didto nako nasabtan nga kung wala ang katoliko, wala ang Biblia. Kay ang katoliko mao ang responsable nga nagcompile sa Biblia. Didto nako nasabtan nga ang amo ang simbahan nga Seventh-day Adventist natukod na day atong 1863. Wala man nagitudlo ka sa amo nga 1863 na natukod ang Seventh-day Adventist. Nya gipaila pag yun na sa amo nga ang founder si Lord Jesus Christ apan dako day kay nga scam. Kay ang Mateo 16, 18, 19 nag-ingon, "Ikaw Pedro, ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, bisan gani ang gahom
sa kamatayon dili makabuntog niini. Ang kana nga simbahan Katoliko gyud siya ug wala nay lain. Wala nay laing simbahan nga gitukod ang atong Ginoo, only Catholic Church. Atong palagpakan ng Ginoo. Karon sa akong mga kasaypanan nga nahitabo sa didto pa ko sa pikas nga relihiyon sa SDA, ako na tong pangayuan og pasaylo sa Ginoo. Sa pila ka tuig nga sige kog pagpandaot sa Katoliko, pila ka tuig nga nasige kog atake sa Katoliko, karon akong gihalad ang kinabuhi ngadto sa Ginoo nga ako tong bayran pinaagi sa pagdipinsa sa pagtuong Katoliko diin karon nagpadayon ko aron nga mahimo nagyud nga legal nga Catholic faith defender. Atong palakpakan ng Ginoo. Sa dili pa ko moingkod kay gitagaan naman may og gamay nga minuto, naiibilin ako kaninyo nga usa ka teksto nga mabasa diha sa Pinadayag 11:3 nga nag-ingon, mubalik ako sa dili madugay, kupti pag-ayo ang inyong nabatunan, aron walay makaagaw sa inyong purong-purong. Ang pangutana, itang tanan naabay tayo na batunan? Ang tubag, yes, kining atong pagkakatoliko, mao kini ang atong nabatunan. Og ato kini nga paningkamutan nga dili gud ni mawala bisan magliki pang kalibutan hangtod sa katapusan sa atong ginhawa, dili nato biyaan atong pagkakatoliko aron nga walay makaagaw sa atong purong-purong. Daghang salamat, maayong gabi kanatong tanan. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog nakatunan. Daghang salamat.